Mihatag na og hinabang pinansyal ang kabanay sa driver ngadto sa pamilya sa magtiayong street sweeper sa Mandawi City nga nadasmagan samtang nagtrabaho. Ani ang report. Sa miaging Biyernes sa hapon, nakitagbo si Angel Rose Lungos, ang bugtong anak ng babae nila ni Tio ni Lungos, 37 anyos, o Rosal, 39 anyos, human sa aksidente ni atong September 18, pasado alas 3 sa kadlawon. Sa aksidente, nakala sa Tio ni, samtang grabe usab ang angol ni Rosal, nga dili pa gani makabangon hangtod karon. Nagatubang ang duha ka habig sa buhatan sa Traffic Enforcement Unit sa Mandawi City Police Office. Sa pagiginabi sa telepono, gipahibaw ni Konsehal Sersha Pasensya nga nakakabot og kasabutan ang duha ka habig. Mismo ang mga abogado sa Mandawi City Legal Office ang gaandam sa amicable settlement nga gipirmahan sa duha ka habig. Mipirma usab siya isip saksi sa nakabot nga kasabutan. Wala na detalye sa konsehal ang kantidad nga nasabutan apan usa sa nasukip sa kasabutan mo ang pagpatungha kang Angel kinsa grade 8 karong tuiga hangtod nga matapos siya sa pagpagtungha. Okay. Maglisod pa man kay actually nabi fracture sa Achilles niya. Ug ato dito maglisod man so naka-decide na sila nga ang bata ray mo kuyog nasto nga after sa lubong mabalik na sad ang bata. Kung mahikay na ang mga papeles, dadon karong gabi ang patayng lawas ni Tioni aron didto ilubong sa ilang dapit sa Cagdianaw, Dinagat Island. Samtang awhag ni Kapitan Restituto Villanueva sa Barangay Tipulo sa gagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi, nga hatagan unta og reflectorized uniform ang mga street sweeper aron makitaan sila samtang nanilig sa kadalanan sa Dakbayan. Matod sa kapitan, ang naaksidente nga street sweeper kabahin man sa clean and green personnel nga gihire sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi ug nagsugod sa pagtrabaho sa miaging Hulyo. Naadyoy siya base protector bitaw nga reflectorized og naibling kirang ilang jacket nga makita labit ang maayo kay katog siya og ibutan tog kadlawon maglisod yung kita lang ng magsugat. Ako si Orchid sa Pingkaw. Balitang Bisda.